Aron mas mapaspasan ang vaccination rollout sa Davao City, mitabang na ang pipila ka mga non-government organization sa pagpahigayon ug pagbakuna. Mikabat sa kapin 2,000 ang nabakunahan. Anay report ni Tech Ocampo. Miabot sa kapin 2,000 ka Sinovac vaccines ang naturok sa mga nagpabakuna sa gihimong Joint Vaccination Project sa Davao City LGU o Kiwanis sa People's Park adlong Sabado. Walay gipiling priority group sa pagpabakuna. Gipasalamatan sa mong grupo ang suporta sa LGU o kooperasyon sa katawhan nga nahimong hapsay ang pagbakuna. Milusad sa Bug Vaccination Project ang Philippine Institute of Certified Public Accountants o PICPA kauban ng City Health Office sa dulan 400 ka mga residente sa Davao City. Gipahigayon ang pagbakuna sa compound o sa kahospital sa bahada ning syudad. Kutob sa nakaparehistro, gibakunahan. Tabang kuno kini sa duwa ka organisasyon aron mapaspasan ang vaccination rollout sa Davao City. We hope that through this undertaking, we would be able to help the national government and the Davao City government in their efforts to curb the spread of COVID-19 in their areas of responsibility. Thank you. Ako si Tech Ocampo para sa One Mindanao.